Hello mga bata! Ano sab kita aron sa pagtuon. Magtuon kita og anak kita sa pagtulunan sa ikaupat nga adlaw sa unang semana. Ang atong pagatun-an mao ang pag-ihap sa numero 11 ngadto sa 20 ug pag-ihap sa pundok sa tinag-usa ug tag na pulo. Andam na ba mo? Sige, sugdan na nato. Una nato pagatun-an ang maong mga pagtulunan ato usang tun-an ang pulo nga napulo. Unsa man kining napulo? Og tinag-usa. Tun-an nato kini una tamo padayon. Tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Aduna kitay napulo ka mga sticks. Karon ato kining bukuson o grupuhon ngadto sa napulo. Busa makahimo kita og usa ka bugkos nga napulo ka stick. Ang napulo ka stick gihimo natong pundok sa napulo. Nganuman nga pundok kini sa napulo tungod kay ang sulod sa usa ka bugkos napulo man ka buok. Muingon kita nga ang katumbas sa usa ka bugkos, ang katumbas niini nga numero napulo. Kay napulo man ang sulod sa usa ka bugkos nga sticks. Muadto kita sa tinag-usa. Tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Usa, duha, tulo, upat. Gitawag kining pundok sa tinag-usa tungod kay tinag-usa man ang pag-ihap sa mga sticks. Pila man ka pundok sa tinag-usa ang anaa dinhi? Upat. Ang katumbas nga numero upat. Upat ka sticks. So ang numero upat. Ang numero sa tinag-usa upat. Karon, atong ipadayon. Tun-an nato ang tagnapulo, tinag-usa, o ang numero nga katumbas niini. Tabangi ko pag-ihap. Adunay usa ka bugkos sa napulo. Usa ka napulo o usa ka tinag-usa. Unsa katumbas nga numero? Ang katumbas, 11. Tabangi ko ninyo sa pagbasa sa maong numero, 11. Usa ka napulo ug duha ka sticks. Aduna kitay usa ka napulo ug duha ka tinag-usa. Ang katumbas nga numero, 12. 12. Nagpasabot ang numero nga 12 adunay usa ka napulo ug duha ka tinag-usa. Usa ka napulo ug usa, duha, tulo. Tulo ka tinag-usa. Ang katumbas nga numero 13. Tabangi ko pa sa pagsulti sa numero 13. Nagpasabot nga ang 13 adunay usa ka napulo ug tulo ka tinag-usa. Usa ka napulo ug usa, duha, tulo, upat. Upat ka tinag-usa. Ang katumbas nga numero 14. 14. Nagpasabot ang numero nga 14 adunay usa ka pundok sa napulo ug upat ka tinag-usa. Sunod, usa ka napulo ug usa, duha, tulo, upat,
lima. Lima ka tinag-usa. Ang katumbas nga numero, 15. 15. Usa ka na pulo, ug sa, duha, tulo, upat, lima, unom. Unom ka tinag-usa. Ang katumbas nga numero, 16. Nganli pag-usap, 16. Sunod, usa ka na pulo, ug sa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito ka tinag-usa. Ang katumbas nga numero, 17. Utruha pagsulti, 17. Ang 17 adunay usa ka na pulo ug pito ka tinag-usa. Sunod, usa ka na pulo ug usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Katumbas nga numero, 18. Utrohon nato, 18. Nagpasabot ang 18 adunay usa ka na pulo ug walo ka tinag-usa. Usa ka na pulo ug usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Ang katumbas nga numero, 19. Tabangi ko pag sulti sa ngalan, 19. Ang 19, usa ka na pulo, ug siyam ka tinag-usa. Sunod, sa, duha, duha ka na pulo. Ngano man nga aduna nakitay duha ka na pulo. Tungod kay ang siyam ka tinag-usa kaganina gidugangan usa na himong napulo. Mao kana ang usa ka bugkos nga nadugang kaganina. Nagpasabot nga aduna nakitay duha ka na pulo. Unsa nga numero ang katumbas niini? 20. Nganli pag-usap, 20. Karon atong ipadayon ang pagtuon. Iha pa ang numero 11 ngadto sa 20. Tabangi ko ninyo pag-ihap. Sige na. Sundan nato. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tabangi ko ninyo pag-ihap. Pwede ba, mga bata, nga tabangan ko ninyo pag-ihap? Sige. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wow! Kabalo na kamo mag-ihap. Sunod, ato na kining ihapon, usa ngadto sa 20. Tanawon nato kung hawod na bata mag-ihap sa mga numero usa ngadto sa 20. Tabangi ko ninyo ug sunduga ko ninyo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yehey! Kabalo na ta mag-ihap og numero usa ngadto sa 20. Karon, atong sutaon kung doon na ba mo'y nakatunan sa mga numero nga 11 ngadto sa 20. Unsa ang numero nga nawala sa sumbanan? Unang numero. Tabangi ko ninyo pag-ihap aron mahibal-an nato kung unsa ang nawala nga numero. Atong sugdan sa unang numero. 14, blanco, unsa ang nawala nga numero sa sumbanan? Huh? Ang tubag? 15. Tanaw nato kung sakto ang atong tubag. 14, 15, 16. Tama. Ikaduhang numero. Unsa ang nawala sa sumbanan? 11, 12, blanco.
tubag? 13. Ikatulong numero. 16, blanco, 18. Unsa ang nawala nga numero? Ang tubag? 17. Ikaupat, 18, blanco, 20. Unsa ang saktong tubag? Tagnaan ninyo. Ang tubag, 19. Ikalima, blanco, 15, 16. Unsa ang nawala nga numero sa sumbanan? Ang tubag? Tama, 14. Ikaunom, unsa ang nawala? 12. Yay! Kabalo na ta magtubag sa mga nangawala nga numero sa sumbanan. Karon, atong ipadayon. Baliko na to sa pag-ihap ang numero 11 ngadto sa 20. Tabangi ko ninyo. Kinahanglan karon mas kusog pa ang pag-ihap. Okay. Andam na? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yay! Maayo na kayod ka mo mag-ihap. Karon, paminawa ko ninyo ug tubaga ang akong pangutana. Unsa nga numero ang adunay usa ka napulo ug 5 ka tinag-usa? Ang numero 15. Sunod, unsa nga numero ang adunay usa ka napulo ug 3 ka tinag-usa? Ang tubag, usa ka napulo ug 3 ka tinag-usa. 13. Yay! Sunod, unsa nga numero ang adunay usa ka napulo ug 4 ka tinag-usa? Usa ka napulo ug 4 ka tinag-usa. Ang tubag? 14. Sunod, unsa nga numero ang adunay usa ka napulo ug 1 ka tinag-usa? 16. Katapusang pangutana. Unsa nga numero ang adunay 2 ka napulo ug walay tinag-usa? Okay ni. 2 ka napulo. Unsa ang numero nga katumbas sa wala? Diba? 0. Unsa nga numero? 20. Yay! Nakatunan na nato ang pag-ihap o pagtubag sa mga pangutana sa mga numero nga 11 ngadto sa 20. Yay! Maayo na kamo nga mag-ihap og numero 11 ngadto sa 20. Ug nakatunan na usab ninyo ang pagsunod-sunod sa mga numero 11 ngadto sa 20. Ipadayon ang inyong pagtuon sa mga numero. Pwede ninyong balikon sa pagtanaw ang mga nahauna ng mga videos aron inyong makatunan o inyong masabtan pag-ayo ang mga numero nga ato nang natun-an. Daghang salamat o ipadayon ang pagtuon hangtod sa sunod nato nga leksyon. Mga bata, ayaw kalimot nga bisan anaa ka mo sa balay, ipadayon ang pagtuon aron daghan kamong makatunan. Happy learning!